Hi guys, welcome to my vlog. Hinipoting hilak ni Clifford kay duwa siya sugtas yang gipanguyaban. Alang ang mga ginikana, di ba masugot ng nguya palang anak. Hoy. Taon niya mo sugot, na manguya ba mong anak, kay buwad pag yun taon niya mong mahimo. Kita yung kuko. Kuko, makita yung kuko. Lamay ka na, asa ka na, oh. Lamay iksudan, oh. Asa naman ka, Ford? Dali, wapot mo mag-video dire. Hoy! Nakalugar na ka. Yo, imo na rin dong. Tubam na kuwang tagayan eh, ikaw na. Ako na ikaw na gumahala. Manaan niya mo to, maluoy, mahataw din na siya. Mahatod ang relief gold. Oo, relief gold. O, tawag ko na, o. Kasi ang tayo maluluyon di kasing-kasing. Bisan nagtagpiso lang ko, tigumon. Kuha na kayo na. O nilang balay. Kuha na ka ng tagpiso. Dako na kayo nagtabang niyo mga tagpiso, mga kagalaan. Sure, ha? Ang ilang sodan pamahaw buwad, panuod to buwad, panihapon buwad. Utang taon ganin ha? Oh, utang. Utang day ganin na day. Panood to saging. Panghapon niya. Panihapon na na. Sayo ha, gumanihapon. Sayo ka man nagutumon. May snack mo sa Nicolas na ibe. Sa snack ni Nicolas na ibe, buwad. Dala, buwad. Basta humay mansad. Bita-bita. Oo, gipon. Unya, ang ilaha mga linabahan guys, wala tang sila pang palit og sabon. Bisan lang ta. Kaysa natin malumuday kasing-kasing, ang sanaidag ng mga sobrang dihang sabon. Bisag hilis-hilis lang. Kanang kinuhaan lang tao ninyo daw sabon. Ang kinuhaan lang kanang kapuyo na mo kupot pa para ibagnaw sa inyong masina, kana lang inyong ihatag. Hindi ka nang sobra na lang sa langag-langag eh. Hindi ka nang sobra lang sa inyong kinusahan. Buwa pa man ka na. Tingnan si kasog tabang tatanan mo binuang may lahat ng alay. Katatawa rin niya pero ang tinuod anay gid ni ha. Di ni binuang taon, tinuod anay taon ni amo ah. Sa malumog kasing-kasing din ha. Taon maluoy mo. Mura masakito nino. Mura masakito nino. Ay nako. Oh. Paghangad ako kita mo kog saging. Ano yung saging da ay? Na kumagot man. Kumahurot ang buwad daw na ay saging. Kanon. Kumahurot ang saging, hurot sa buwan. Ay nako. Buhay talaga. Ang buhay parang life. Kali na dong oy. Ano to po sa loob ng camera siya? Sige, bye. Bye na sa kong mga soke. Soking tigpaminaw. Ay wa pila bidon toko kaysa mga ulit toko. Magos tag toko kay palit buwan. Dara daay guys, namagos ko no slag toko guys para ipalit nilag buwan. Naamoy pito kabangan, kapalit na mag 1/4 buwan. Haul-haul. Mahal ang kilos buwan no, grabe. Pila ni sa kinan ni? Punanan pa na ay Jess. Punan pa na siya. Isa may morde diha. Ba, sa ganahan mo, tag GS ko no sa kinan ni. Para delivery ra. GS sa akin ani. Kahit saan solo. Pero punan pa ni siya ha. Gamay pa man ni, punan pa kuno ni siya. Para maloitan mo, para lang pangpalit og buwan. Buwan lay bu, usa ka butawon buwan gaubos ko ang taon plato. Pabuwad lang ni pero mahal kay kilos buwad. Ilan ang tagidyo ra bang buwan? Buwan lay, buwan gid ay. Sige, bye. Mga silingan. Bye.